Hey guys, sa dos papagihog manok na ah. Tadi mo ikan chicken ba? Dihi eh. Chicken rin mo. Dito, yun ang papag chicken ba yun? Ano, gihos papag chicken. No. Makamukaan o katungkat mo ito chicken lang. Ha? Lipod. Di mo ko napudzada na pa. Hindi mo hiring. Day. Itong iring. May mo ba iring imo be? Ha? Ring mo ha? Chicken kang Ilia. Di ka na ka chicken. Mo-eat si Ilia chicken. Ihos pa pa ka mo-eat ka ng chicken. Nagumang dalaga. Kaya na. Kilo na ka pa na pa? Nagkatong yung mga kuan? Aw na wa? Nagkatong yung no? Wa pandaki na. Ang ihaw guys kay mawara po ni Dari. Delikado lain nandiyan mo ihaw. Mukaan mo kami sa iliyang kuan. Chicken. Chicken makay mo kanon be? Hindi pud. Hindi mo mukaan ko no. Samday ma. Samday mo bulan. Fish. Fish lang. Fish ano. Jadi na di po ka chicken. Jadi magkuan man ta, mag-fried man ta. Hapon. But. Mas ko yung kintim. Tabay. Tabay. Ligo apong tintin. Ligo? Tangin, naligo di ay. Ligo tabay tintin. Na, umanggon to mo ko nagkuhag tangan. Sana pa sana nimo? Hinalangan? Wow, ara lami guys kay manghinalang mi. Ligo. Manghinalang mi chicken. Wak-wak na. Mi ada sa probinsya guys kanay libreng manok. Basta magkugi og buhi. Tabay. Ang payuban na magsalig na magpabuhi. Wak na. Binuhi silingan. May 1 kilo nakapanak bawa. May 1 kilo nakapanak. Ang chicken din, tanaw day. Ngili ni mo. Chicken. Ito laro ni bugatag mo kung mahina lang dito sila. Ako lang. Ako. Hindi mo kagabi eh. Ako ko ni ino. Ito ni ka. Pitik na. Huwag tangad ka. Hindi na. Hindi yung turista sabi eh. Na guys, magsidag pamahaw. Manok. Char. Hinalang ko no. Hinalang. Umiga sa mangit. Saan maka-chicken be? Hindi na pod. Hindi na maka-chicken. Gahapon na yung maka-chicken. Sa may mo bungad. Ayaw. Ha? Ayaw. Ayaw? Sa may mo. Wa lang. Boyo. Ay bayot. Boyo. Bayot ka karon. Ikaw. Ayot na. Ha? Ikaw. Ayot. Sa mo itan? Ayot. Ayot. Dali ang tinilo pa. Utot ma. Ikaw. Utot. Muit ka kutot. Aron pa muit ko ni sa kutot. Tangi. Gail. Bertong iro ka. Hindi ba siguro? Ag. Iro. Nara ka bigyan mato ang buhay ito ko ibig ha. Pero lagi yun. Pwede sa kang malibang ron. Nga malibang to be. Malibang si Eritel. Okay, sama-sama buhay. Hiyag to ko eh. Okay, kalibangan buti. Napay daghang udlot ang kuan guys. Alok bati. Grabing dali ara jud mangudlot ni siya. Ha? Ta mo?
Daghan na pagudlot Dala po tayo laudon sunod adlaw. Di Daghan na isang udlot. Ang dali arang udlot. Pangudlutan po ni gahapon. Dahil pa din nabilin. Ya. Apa yung nabilin? Harap magtukoy. Eritel. Ay, naman ka di ha. Naman na yung gawa sa gamang tukoy. Naman yung sagsaba. Ya. Ano na naman ka din ha. Sa to ibi. Ano sa naman eh. Kuya! Gail! Sunod pa kang dalagang kamay. Ay, Diyos. Di man mabadbad to eh. Karili. Sabi ka ha? Come on, yes. Kuya sa regal be. Mag-utan na po tabi. Ha? Utan na punta. Sa may utang-utan na kana alokbati. Sa utan na ta. Ano? Alokbati. Mukha mo kaanday kag kuan. Puyo. Kaanday ka alokbati no. Sa very good ka adto ka mong bibig. Yawa ma. Kaan man nagamong bibig alokbati. Hey. Na hi guys. Yes. Hi. Anday ka tayo sa itabad-bad ni kuya. Di mi ka akuan. Kaya na pus ang isang hukot. Pus ang hukot ni Eritel. Sunod adlaw kay sama na po ng utana na da na mga kuan. Mga lukbati. Hinay bigyan madam ang kabi. Ha? Kala-kali. Sunod na ta. Kali. Sampakawas kuya guys. Sampakawon mga panganay. Kuya! Gail! Kuya! Uy! Ito pa mas Gail. Uy! Psst. Kuya! Uy! Naganga pa guys na. Narabikan ka. Mukumukon. Laka nga nas adlaw. Uy! Kuya! Gail! Kuya! Na, tangi. Tuwag pa mas kuya, bi. Tuwag pa man si kuya. Tidak naman. Tuwag pa man si kuya, guys. Ha? Enggak, tatad. Tuwag pa man si kuya. Kuya Kinkin. Mas kuya Kinkin. Kuya Kinkin. Ken. Kinkin. Dance kami. Dance mga batang bajing naman. Mga batang gamay, Kinkin. Hi. Hala, nagkuhan, nagpapaskuhan. Ano? Ken! Habas Kinkin pa? Ha? Tangan? Guys, katag Milo. Iyo, be. Lahag Milo, guys. Mga bata. Tag Milo, be. Mia. Hindi ka Milo. Ay, Milo dahil pag nasa nina. Nasuot. May iri deh. Yo, be. Binat ma. Kari mo pa ang. Asa na imo? Ini? Enggak atong buka. Kinkin, may Milo dali pe. Guys, ang naghanag nanirot na rin kuan alukbati. Ya, may ngani ba? Ini panabuwag dari. Nag-uban na nanarek na di Naganay terek di kani. Kani da.
Kana nagterek, mo na po na si Zay manag-as. Puli na itong naay karaan, madagnas na dahil na po yung mapuli. Kani si Zay. Kana, padaghan to Ati man na po na si Zay, mo na po na ipadaghanin. Karon di mahuro, di mawag ang alukbati. Nga guys, ngambak na dahil sa karsada. Uy, tuman lagi batang gamay. Uy, kinsa man yung bataan eh. Uy, wa para ba yung sleeper lagi. Saka magkuha tag sleeper ko. Hindi, kuha yung sleeper, bibi. Bibi, pastor, bibi. Magkuha tag sleeper. Mama, sleeper ni mo. Ha? Mama ni mo sleeper. Kuan guys, kamunggay. Isa, para asa na? Isa goals. Manok. Char, tinula di ay, di wa day nandazon ang kuan. Hinalang. Tinula na laman. Tapapata. Wow, magtinula si Papa. Nakapadas pa na. Na may uling. Pila ka paluwa, upat ka guys. Buyag ang paluwa na sa kuan. Kamunggay, dagko. Tagadog vitamins. Hindi ko mas kulidaman. Tuwan ta ng vitamins. Tira guys, dia. Puro man kapadas. Sama na itong tinulang puro man kapadas. Kanilang sabaw. Na guys, ng kuan-kuan na. Nami dyan basta bisayang manok. Nulo na ng kuan, kamunggay. Na guys ya. Kamunggay again. Nami dyan basta may kamunggay. Libre kamunggay na guys, kuan. Apa? Maya, oy. Lumiyan na sabaw. Mahot ka? Kasama ko ni hapon. Timplahin na ka mga anak ta. Guys, mga anak ni kada na to na. Tama tumagin sa kupa nimo pa. Mia. Yan na. Nakugaan, gutom na ko. Wait, king. Dito ko tapat. Matay tayo hatin dahil. Ako, Papa. Papa? Gug. Na guys, na luto na. Mga anami. Ang manak snap. Lapad. Wow. Ang hinaw. Guys, mga anak tayong Jo. Kuting. Sabaw agad ng hili. Yan day. Lamiin. Wow, lami. Lami. Ang magitudhan. Isa. Hindi, yun kan. Hey guys.